kining mga bata o bagong kinabuhi nga malagayaon iagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Tagpagdayeg kita muningon, dahil ko ng Diyos hangtod sa kahangturan. Amahan Diyos sa kaluoy pinagi sa tubig sa bunyan, yatagan mo kami bagong kinabuhi isipin mong mga anak. Dahil ko ng Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa tanang agan sa tubig sa Espiritu Santo, giligo mo ang usa ka katawhan nga niusa ni Jesucristo imong anak. Kami gawason o ipuno mo ang among mga kasing-kasing sa Espiritu Santo sa imong gugma ang magpuyo kami sa imong kalinaw. Imong itawag ang mga binunyagan sa pagsakyaw sa mayang balita ni Jesucristo ngadto sa tanang kanasuran. Open na to, Mimi. Pa-open ka, Mimi. Kubaw. Mahalin dinikanan mga maninoy-balinay, iyan ikamudinhin ang pamunyagan ng inyong mga bata. Pinagi sa tubig sa Espiritu Santo, makanawan sila sa gasa sa pagkikinabuhi, gikan sa Diyos, isa. Sa inyong bahid, kinahanglan ng inyong luyod paningkamutan ang pagpadako kanina diya sa pagbansay sa pagtuo. Siguruhan ninyo nga ang Diyos kinabuhi nga ihatag kanina sa Diyos. Patali, sala, kung mutubo kanino kanunay na sa ilang masing-kasing. Kung ang inyong pagtuo nagandang na kanino sa pagdawat inyong katundanan, baguhin ninyo karon ang mga panumpa sa inyong bunyan. Isalikway pa ninyo ang mga sala, aron mabuhi kamo diya sa kagawasan sa mga anak sa Diyos. Isalikway pa ninyo ang mga pagdanisa na utang ng mga